Maaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong gugmang nga giahak, upaya kinindughan ko aron dili ako masagama. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan, sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Dear M.O. Yeah. Nahungaw. Nahungaw. Salamat nga inyong nabasa akong letter karon kung mo manggaling. Mayang adlaw kanimo da Brother Bern, Maria Filingera and Baby Rai Rai. Hi, may pwede dyan? Pwede na. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Mauricio. Mauricio. Kwa 56 anyos na. Ano? Ogo sa ka-taxi driver. Pwede dyan? MOR 10 years ago, gibiyan ako kong pamilya. Kay MOR, gipili na ako ang usa ka babay. Ang akong kabit. Pwede dyan? MOR, grabe kasuko ang akong mga anak. Siyempre, kisabri malipay yan. Kaya katong nga time, mumugay akong una-una nga mo'y sakto na akong nabuhaton. MOR, na ako'y duha ka anak, usa ka lalaki, usa ka babae. O college na sila karon. In fairness, MOR, gatag-hatag magkog-suporta sa ila, ha? Pero kabalo ko, dili lang to ina. O kabalo ko nga naikalago. Dua ka bulan, niabot ang pinakapait nga parte sa akong kinabuhi. Tungod sa komplikasyon sa akong diabetes, galisod na ko og lakaw. Og di na ko katrabaho. Sayang yun. Sayang yun. Bo sa MOR, ang naitabo, ang ako na lang kalib-in ang nagtrabaho. Og nagtuo ko MOR, nga iyag yung kong bantayan, kaya siyempre, di ba, siya ba akong gipili. Apa, naibawan na lang ako mga pila, mga niyagi kabulan, nga murag, sige na lang may away. Og nabalitan pag yun ako, nga na siya ilain. Oh my God! Og diri na rin nagsugod ang akong Gugmang! Ay,
Beef loaf ako na si Muta. Sorry, spam to. Awa, si siya. Sorry. Dili beef loaf? No, Spam. spam. Si siya. Aday, ikaw na ba na, Day? Nung pa man ka matulog, gihulatan ta ka. Nakapalit ba ka sa akong maintenance nga tambal kay murag ngot-ngot tayo akong mga joints? Say joints, kapinanta sigawan na dili na joints. It's joint. Ay, joint din, ha? Nabantayan lagi na ako dahil nga burag perminti naman lang ka magabinan. Di grabe kayo. Wala biya kay pulos. Grabe po ka manulti. Kabalabi ko ka nga for the past 10 years. Ako gabay nagbuhi sa tuwa. O lagi, sige, pangwinta na po. Saan mo naman ako ni nga, wala naman kay trabaho. Na inutil ka naman. Halos kalisod kay naglakaw baklay diha. Tapakuli pa na ako diri, wapay bugas, wapay kuan. Ako ng tanan, bugas, kaon, kurinti, bayronon pa. Ano man to imong mga sad-sad sa unang nga imo kong Tagalog, maharuhay ug mayahay nga kuan. Nga kinabuhi nga unsa man ni pait man kay ni pitos man kayo. Pasensya kayo. Kung kaya pa lang yun ako mag-drive, mag-drive mangyug ko ba? Maningkamot mangyug ko. Anapunta na. Busa, siguro ibalik kita kasi mong pamilya, oy. Unsay pasabot ibo nga, ibalik siyang pamilya. Ibalik na taka, oy, kay hasol naman kayo. Wala po ko ikabuan nimo na halos akong sweldo, siguro kina ko ipabuhi sa akong kaugalingon. Akong sweldo, mahurot ra sa make-up, sa akong stockings. Tapos siguro, bata-bata pa man ko, makita man siya ko bata-bata pa, di pa nimo nga sa ginoo ko. May pang-ubo nimo gahi. Pandamay. Ayaw pa yan. Paghumanlo ka sa tanan. Kablabi ka nga, gibiyaan na akong asawa kay ikaw ang akong gipili. Unya, ako nang sala. Ikaw may nag-decide, ana. Wabi ako nagkuan. It's your decide. Unsa? Biyaan ang lugar din ko nimo paghuman sa tanan. Abi ko bag gipangga nimo, abi ko bag imo gyud kung di ko nimo biyaan pasagdan tagaron ingani na dayon. Oh, praktikalan lang ta ba? Kasi to anay lang, di man gyud ta pwede makasal kay mura man gihapon. Tapos wa man pud gihapon tay anak bisa kung saan nangandiis na lang gyud tani ba. Nangapaknit na lang ni wa gyud. So burag siguro abot ng kuan nga barang muundang na ta. Basin tinod gyud itong giingon ni pare nga nakailain. Ay, chismoso po nang imong pare. Parehan imong labaw pong luyahon. Pag sure da ba? Sure galing. Tinood gyuday ka. Mas dako gyuday imo kay kampari. Oy! Bosa! Biyaan na ta ka. Wa naman hinungdan niya itong relasyon. Oy, halina mo diri. Halina mo, dali na. Sa mo dalaga na lang mo, hantog karon kalat lang gihapon mo ha. Mobil. Inyong mga panty, bisag asa lang ninyo ipang sablay ne. Ay, si Mobil yung damak kaayo ma. Na, sige. Sige, Ako masad pasahin lang. Mabil nga lang may nakaburda diri. Oo. na. Oh, imuha man yung pangalan. Ay. Tanawa lagi. Hipusi na gud na diabi. Hipusi? Hipusi. Hipusa. Halina mo mga dalangga, alin na si kaon na mo kay Uy,
Uy, kalami, same giluto mo. Eh, siyempre may lain pa, shrimp. may lain Ang pa. bisa nag-ketchup eh. Nanay shrimp. Shrimp? Shrimp. Ang shrimp. Oy, onya de, magbilin lang ko panihapon ninyo, ha? Ano man? Ang Kay di ko makaluto, kay nako'y lakaw. Nako'y ka-meeting. Ay, nagka-meeting. Look, murag bago lagi na nga balita na mong nakika-meeting. Labre ka trabaho. Importante. Tama, nabuli nga trabaho mo. Nay nag-order sa akong lotion. Ah. Kay gapalisod ang couple nag-order lotion kay lisod daw kay ipasulod. Alam mo, Munang lotion na ang gamiton. order dito mga lotion sa kwarto. Gamit na mo. Tawon sa mandaon mo. Sorry ma. Order to nga lotion. Na-excite pa naman Abi bigyan na mo ng kamo kayo. Ginoo ko. Ikaw gumabay, taka-taka lang yun ka ng utanang. Bito ko Sige lang mo kay na. dagang ko stocks. Wow. Amo na lang unya mo lakaw tuma, ko, gamiton ha? na lang namo. Nagkita guys, adi. Sige Kitsa din yung mga kakita, naka. kitsa din yung ka-meeting. Ay wala basta na yung mga ginagmay nga business ha. Sayo ka uli ha. Bantay Ay. lang yun ka maglapas kagalas. Ano napali naman nga ako naman inyong ignono nga sayog mo uli. Kabalo ba mo siyang mama nga perminti ba ko gaalaga sa inyo. Uy, dagan Mo ba ya- karon lang gyud ko nga madugay. Kadto lang kay nalang ko'y ka-meeting gyud. Dili manggod ki. Karabya isa ganya. Lagi, Magabinan ka. ganhul dapper. Banon minimo. Yaran po ko sa Atbang. Ay. Mag-imo pa biad ng tag-project ko niya, ma. Mall na ba ng Atbang squatters ba nga to? Dito lang kumagi sa buslot sa pader. Bita. O de, ay kabala ka, magpalit lang din ko para panihapon. Yay! Pani na mamahay, ha? Sige. Nalang ko, Perfect. importante lang yung gayon eh. Naunsa naman taong ka? Kagidlay naman kay. Looy na lagi kong kahimtang lagi. Sao damang yun nga. Ibiyaan naman ko atong bayana. Unsa? Jesus. Taon niya. Nganong makikita pamangkan ako. Di na ko magpa ligoy-ligoy pa. Una, mangayo ko pasaylo nimo. Mangayo ko pasaylo kay gibiyaan ta mo kamo inyong pamilya. Gipili na ko ning bayana. Nga nagtuko nga abi na ko nga di po ko niya biyaan. Kabalo ka doy, dugay raman ta kagipasaylo. Gipokus lang nako akong kaugalingon sa atong mga anak. Pasalo ang ko ninyo. Huwag tana, madawat pa ko ninyo. Looy na kay ko. Looy na. Nakaon, nabugas. Mga maintenance wa na yun. Dako kay kong pagbasol. O gusto ko nga tana. Madawat pa ko ninyo. Doy, sa tinod-anay lang. Ako wala mang yung kay problema. Sugad-sugad sa atong pagbulag, wa nagilain misulod ani. Piling kay nako na virgin kog balik. Napiko. O gidawat na lang gyud ako nga pang-ihi na lang gyud ni. Bao ba? Pero sa tinud-anay lang, dawat magkapenminti. Ang ako lang. Ang atong mga anak. Kaysa tinud-anay lang, grabe ang ilang kasuko kanimo. Matubang ko sila. Pangay kong pasaylo. Di lang yun ko makabalo kung
madawat ba kanila pero ay kabalak. Kung tinud-anay yun ay mong gusto nga mabalik atong pamilya. Paningkamutan na akong ipasabot sa ilaha. Salamat kayo. Salamat sa imo kaya mo minadawat. Ano man ko'y mabuhatan na. Salamat kayo lang. Kabala ka. Maningkamot ko. Ako atubangon na itong mga anak. Para masabtan nila ang akong sitwasyon. Sige. Pakisa ko, Bi. Gimingaw na ko anay mong wait ba? Paghilong diya. Natas Jollibee. Pasaylo pag ikaw magod akong kauban, murag ikaw lang yun ang taong akong kakakita. Mao ba doy? Sige, ay kabala ka. Sinyasan ta ka kung okay na itong mga anak. Halina mo diri. Mama! Halina. Akong giluto yung favorite. Shrimp? Yes, ang shrimp. Halina, May kaon na man mo ka kaon. kay mo allergy, ana. Ay, pa pala kay nagluto po kasi imong paborito. Humba. Oh. Ay, kalami. Kaon mo. Eh, ano bongga kaya to ang panihapon Lagi. karon mo? Sa birthday. Uy, pandamay. Wa man ko kadungag. Si Mabel magulo ta tumanglungag tapulan gid kayo na siya. Nasad pa sa inlan. Uy, ako ba nanghugas ganina? It's okay. Wala di lang na mag-rice. Lanlanon lang nato ni sudan. Uy, kabigli ba, humba? Ma, kasabisan na siya. Oh, ako ba nanghugas ganina? Sige na. Nagbinaw lang ko. Kunasan. Actually, nagdungag na ko din. Aw. Ay, Ikaw joke. na ako ka dito ka. Sige ha, sige panubo. Nalan sa anak. Saman? Kanang na lang ko ba? Kanang Sana ma. what if kung mubalik inyong amahan dire? Ha? Ha? Mubalik siya dire sa to Balik mo siya diri. O gusto niya nga mabuo balik atong pamilya. Wow. Nadi tay pamilya di ay? Hindi kay papa di ay. Nadi tay papa mabs. Ayaw mo paging anak. Kinsa di ay? Kinsa di na pa? Di biya mo mabuo kung wala iyang similya. Huy, Pagtatura sa taman, sa pagbuo sa siya taman. Wala. Toy puros. Dawaton ba ninyo siya? Buna lang basta ako, di ko. Di ko eh. Pasing kalimot ka man sa mga gipambuhat ni Papa Sam sa una. Apit biya ka. Sus, kadumdum yun ko tong bata pa. Wala pa ganyan si Mabel. Nagrabe kayo mo mag-away sa una nga halos. Patay naging kasaw na to ni Papa. Kita agad ko, kadungog ko. Kakita Di ko ato ay. ka itong mga silingan. Kinagtipok sa itong balay ato dito sa dati na itong balay. Mga anak, actually, nagkita mi sa inyong amahan kagahapon. Ha? Wow, dungan. Mga na nakipagkita pa man ka. Kabagak ni Dagway. Nag-order siya lotion. Siya di, sus, kung kabalumi nga siya nag-order sa lotion, wala lang kami ni gamit ato. Ko Sa bitaw ma. tinananay lang anak. Pakita-kita sa kunyang ano, gano'n lang ka. Looy, paminaw sa muna ko. Pipiong ko na inyong simod ron. Sige na ba kay kakanunan na kay ni? Wala, pag ikuha pa to, spirito ang Christ. Nata diri sa igpit, nagpuyo. Mga pasling pa. Anak, looy na kanyong amahan. Anong luoy man? Gibiyaan na siya atong bayhana. O karon di na sa katarbaho kay ni complicate na ang iyang diabetes. Sa? Looy na Hindi nagkasakit si Papa.
Gibiyaan siya, wala na siya luoy Awa kayo. lagi. O kagahapon nakita ginako sa ako mga mata kay niso kadlisod man gid makakita ang ilong. Mauna iyang kagaral. Anak, kabalo ko na mo'y kalagot sa inyong amahan. Amahan gyapon na ninyo bisag unsaon og bali-bali. Makasabot mi anak, pero di na mo madawat nga. Ana lang lugar ka dali. Tungod lugar kay nagsakit na siya, gibiyaan na siya sa lugar. Balik lugar? Nihangyo siya kanako nga kung pwede mo balik siya sa to. Hala ka. O gusto Ayun niya. na, dapat may balik siya para sustintuan mi, para ihatag kung sa mong gusto. Pero Dili looy na magpabigat siya. Wa na siya trabaho. Kailangan na siyang maintenance sa Unsa di ka di ay ikaw gani, di ba? Kailangan maintenance na payapot ka unsa lugar. Pero looy kaayo sa anak. Dili ba pwede nga ato na lang kalimtan ang tanan o magsugod ta sa sugod? Dili ko musugot. Uy, di na ko mukhaon eh. Kamu Asa na mo di. Matulog duha? na ko bahala mo diha. Mga anak. Ugma na lang nato na kanon. Sige na eh. Mga anak. Mga anak. Pasaylo ako, paminawas ako ninyo. Kaya ni Kabalo ko, dako kaya kong pagkukulang sa inyo. Kabalo ko nga, dako ako mga sala sa inyo. Suka nawala ko sa City Hall. Nag-taxi driver ni Kato pa. Suka nawala ko sa City Hall. Kabalo ko nga wala na ko'y panahon ninyo. Kabalo ba mo anak? Dako kayo kung pagbasol na akong ibuhat sa inyo o sa itong pamilya. Please, ay sa mugliho kay Be, kay sakit kay kung tuhod. Sigla lakaw sunod ninyo. Pwede mag-stay put lang ta. Ganina na ta, nagsugod tag story sa sala, abot sa kusina, abot sa sakit na kay kung tuhod. Di ko ka-concentrate sa akong isulti. Pag-anak, pasaylo kay ko. Kabalo ko na ko akong sala ninyo. Huwag tana madawat pa ko ninyo. Isipin nyo nga maan. Si madawat pa. Kung siya madawat nga sakit nga kay tayo mong ipambuhat sa una. ano lang kausa ka sakit nga wali amahan. Karon lugar nga gibiyahan na ka tayo mong kamit nga mong gipili. Mubalik lugar ka na ni. Itong mga panahon nga pangayo mi sa imong suporta, walang gid mi nakuha sa imo. Katumusa kaming stage wala mi papa. Wala lang kakabantay na ako ato sa stage. Ako nag-operate sa sound system. Munang pagsaka ni mo, ikaw ra na sound effects. Kaya ako mo nagpintura. Spin. Applause. Anak, kasabot ko. Usa lang ayo. Dili na nakasayo ng tanan pa. Kami naluwi kayo ni mama siya mga paningkamot. Paning tiil. Pero ikaw, tugid ka nagpabuya ko ba ng babae? Yung karong tagalan ni mo problema si mama nga mobalik ka niya nakisakit ha. Ay, kabala ka. Di naman ko sa dog house matulog. Di na ko modulog sa inyong inahan. Ang ako lang nga tana. Kung napamanggali na bilin ng mga tuig nga sa akong kinabuhi, gusto na nako ni. I want to spend the rest of the years with you guys. Huh? English speaking. Anak, paselo ako ninyo, Bi. Wala po kayo pamahaw na. Umano na nato ni Bi para makakaon ako. Anak, paselo ako ninyo. Paselo ako ninyo, anak. Dili ka mo na kailangan po. Malipayon namin nga kami na naguban ni mama. Naanad namin nga wala ka. Anak, sige na. Binili. Stop it.
MOR! Mo niya akong problema karon. Nakipuyo ko sa akong igsoon for the meantime kay wa na mo ko nakabayad sa akong ipuyan sa una. Sa tinod-anay lang, okay naman mi sa akong asawa. Ginasuportahan po ko niyo apan di pagid nila, di pagid pwede nga mobalik ko sa among panimalay. Kaya akong mga anak, di gyud ganahan og suko kayo. Wala ka bala akong mga anak karon nga ga-text mi silang mama. Guy, I love you, me. Wish you were here. Wow. Kiatan. MOR, sabi akong buhatan na ni. Sana matagang ko ninyo og tips. Ayaw niyo advice sa una ko nga ma-okay mi sa akong mga anak. Please, ulti ko sa akong anging buhaton.